Kauban nato karon mga kamisor ang tourism head sa lungsod sa Taguluan si Mr. J.R. Pascua alang sa pagsay sa ato no kung unsa ang mahimo pod nga mga proseso sa kalihukan ug mapuhon nga mao ang choreograph procession og ang grand showdown. Sir J.R. mayong adlaw. Maayong buntag kanatong tanan no, labi na sa ato ang sukilik paminaw sa Miss O Radio ug sa tanan nagtan-aw ni ining atong video. Kanatong tanan maayong buntag and happy Cantago Festival. So ugmang adlaw ato na ipahigayon ang ato ang choreograph procession sa 7th Cantago Festival sa lungsod sa Taguluan. Diin gisalmutan kini sa napulo ka mga barangay no sa sulod sa lungsod sa Taguluan. So ugma magsugod kita sa ato ang choreograph procession sa alas 2, no? Alas 2 ang call time, then 2:15, alas 2:15 sa hapon, pagsugod din ang rito sa pagbindita sa mga kandila. Then pagka 2:30 or alas 2:30, pagasugdan na dahil nato ang choreograph procession, gikan sa Taguluan Community College, padulong sa People's Grandstand, ka Miss Or. Ayan. So unsa may mga angin na to pod nga atangan ani Sir J.R. labi na gyud sa mga gustong mulantaw sa choreograph procession. So ang angay na tong angayan atangan no lagi sa ato ang choreograph procession ang napulog yun doon ka barangay, then of course di na uban ang ato mahal nga berhen Nuestra Señora de la Candelaria uban ni ana during sa choreograph procession kay siya man ang maguna no sa ato ang choreograph procession. And gi-expect na mo no ang mga tao nga kung pwede dito lang ta sa ato ang barangay uno nga linya no sa poblasyon, dili lang ta dinhi sa highway para dili ta maka-cause o bugat nga traffic. Ang sa kaning mga sumasalmot Sir JR, asa ba ang mga station nga mo present sila sa ilang sayo-sayo? Okay. So natay 4 ka stations pero sa out of 4 stations nalang tay 3 ka judging station. So ang first station will be at the 7-Eleven dinha sa poblasyon no sa duha man natong 7-Eleven dito sa Picas dapit sa Paulas o dinhi sa Barangay 1. So dito sa Barangay 1 ang ikaduha nga station dinhi sa May Sabal nga clinic. Then ikatulong nga station which is walay judging pero naa sila ni Mayor mag-atang no dinhi sa kilid sa munisipyo. Then ang ikaupat nga station dito na sa Bakbak gyud or atubangan mismo sa simbahan. Ayun, pagkahuman na Sir JR, proceed ba dayon ta sa grand showdown? Dili pa ta maka-proceed sa tong grand showdown no tungod kay aduna pay duha ka misa kay natunong man kana nga Domingo. So ang atong grandstand kilid ra man siya sa ato ang parokya mao nang nag-adjust kita sa atong oras. Magsugod kita alas 7:30 sa gabi uman gayud sa Santos nga misa no. So natay 4 PM nga mass, naapo gid tay 6 PM nga mass. So after sa 6 PM mass mga more or less 7:30 no magsugod na dayon ang atong choreograph showdown no. Showdown sayaw sa pasalamat ug pagdayeg. Sa showdown na Sir JR kinaandan man sa miaging tuig no nga naay fireworks no. Naabag gyapon Yes, naagyapon kita fireworks display no. Pag proclaim no, pag-proclaim sa grand champion ani nga tuig, diretso dayon ang atong fireworks display. Ayun. So Sir JR kay ginatangan ginaano sa katawhan dili lang sa taga-Taguluan pero sa tibuok gyud gani lalawigan o napay mga kasigbit na to nga mga rehiyon. So panawagan nimo, mensahe nimo sa katawhan Sir JR nga buot mo saksi sa maong kalihukan. Sa tanan gusto mo anhi sa lungsod sa Taguluan, gusto mo saksi sa among 7 Cantago Festival Grand Showdown and Choreograph Procession, amo kamong giaghat no apan limited lang gayon no? Ako lang ipaybalo kini sa publiko nga ang ato ang grandstand dili gyud maka-accommodate og pila ka libo nga mga tao. Gani gapaningkamot ang lokal nga pangagamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Nadia no uban sa sangguniang bayan nga mahatagan gyud og luna ang atong mga katawan nga makakita usab no. Pero tungod kay gamay medyo dili gyud kayo dako kay atong space. So giagat lang namo ang tanan nga magpasensya lang tanong kay dili gyud ang tanan ang amo gusto ta masulod namo ang tanan katawan sa grandstand apan dili gyud no limited ra gyud siya. So for this year among gitimbang-timbang no nga unahon lang sa namo ang mga barangay councils, SK councils tungod kay sila man gyud ang mismo nangunay no pila ka adlaw nga practice, pila ka gabi nga bilar, mga gasto. So I think deserve pod nila no nga sila pod sa una at tumatagan pero kung naay bakante ugma no kung naay bakante pwede man nato ipasulod ang ato ang uban nga mga spectators sa atong Cantago Festival pero dili maguol tungod kay adunay dinhi sa kilid no kilid sa ato ang dance floor, adunay mga risers nga atong gipangbutang para pod sa general audience. Dahil tapos na lang pod ta ibutang sa dome
sa dome, then napunta ibutang sa likod nga LED wall para makamonitor pod ato mga katawhan. Ayun. So Gia, no, last na yun, iskutanan sa grandstand, kaluyan sa Ginoo na siminto na gid Yes, siya. oo. Kasi ano na po kayo mensahe kang Deputy Speaker Bambi Imano? Yes, unang-una dako gyud kay among pasalamat, dili gyud masukod ug dili matugkad ang among pasalamat kan Deputy Speaker Bambi Imano tungod kay miaging tuig sa iyang speech kung dili na makita nato sa video hantud karon na pa may video, nag-promise gyud si DS no, si Deputy Speaker nag-promise gyud siya nga iyang simintoon, and now no, we are very happy no, lipay kay ang mga barangay, lipay kay mga dancers, propsmen, because nasiminto na gyud atong grandstand tungod kana sa pagpaningkamot ni DS no, ni Deputy Speaker Bambi Imano, and paningkamot usab sa among inahan nga grabe gyud ka supportive, grabe nga workaholic no, gani every night conduct gyud siya og inspection kay aron lang gyud masiguro no ni Mayor Attorney Nadia B. Imano Ilipe, of course uban sa sangguniang bayan. Salamat kay Sir JR, sir. Dagan kayong salamat Miss Oradio, dagan tin salamat sa pagpartner kanamo labi na ni ining atong gipaygayon nga 7 Cantago Festival 2026. Dagan salamat.